Dagan ni oil migo ba? Para oily lang kay migo. So, maron ni manok guys. Gata dan gata. Pina. Barang kami kay kwento ko. Barang dito bahay nga bukid. Ibog man. Ilubog. Buha gani. Gerada. Ang gata migo. Bukala sa amigo. Asa ko kaya? Bukala migo. Tuno na tuno. Gawil migo. Muta din migo. Wala na. Share na itong sinabuang kondia. At maraya po dyan kuwan ba? Busog na taran. Asa na bahaw. Kurot na pong bahaw aning lakihan eh. Pusa ang bahaw na to ni Migo. Nata guys. Gutom na gyud ang na to ni Ron. Diri ba butang. Kamot mi kaon karon kay sa kadlaw kaon. Sa kadlaw kaon. Luya bibi na. Tutoy pa be eh. Tutoy bibi ikaw. Dabe. Ano ba?